Ano naman ikapre itong chile? Dagko na kayo ba? John, tukumarte ng middle dos to, sino yun? Bisi, dugo ko yun. Ito mga gaon. Nadi at ako. Mga gaon, kakaon na kita ang lami. Di na kita lumot, ang samo. Ugma, kato na po mo kamatay ugma ay. Kusog nga po, di ka mukhaon na niya ay. Pamilawan, buhay pamintanan. Pamila to, wala pamipaluto. Pamila 3, mga unaming sili. Kaya wa mo kita nalanag sa dagat, basit sa bukid, mga lanag na ta. Ang sakit kong tinato. Wa mo ta nalanag atong kuhan, bula-bula na tagpanit sa akin. Karang taon-taon sa unggoy. Butanap ka. Ano ba magkakaklaro ng unggoy? Butanap ba ka? Klaro naman ka na. Pagtarong ba? Magbula-bula lagi tagpanit sa akin. Mga untag tarong ay. Imo masatang patyog sa'yo. Wata nalanag sa lumot og sa samo, ato ta sa panit sa akin. Bahala ka basta kay kami maginagmay me. Kana noon, murag, dili ta pabukid na. Ingon ka, adto ka sa makalanak. Di ato dito. Ugma na to, maglami sa taron. Lami bitaw ng ginagmay nga sili. May pagdala ta mga uglami anak ko mo ng buhata. Kadaghan naman mo si Tiburetsi ay. Tanay. Ato bungun. Kanang naon no, smile ka. Bungun. Ano ba? Bungun. O mga agaw, di asa mo kay adto na me. Goodbye tomorrow today. Mga agaw, dara atong putahe. O jarang atong pinakalamihan nga vitamins. Yes, tama. Dagko pas tong mata. Hinay ra mga gaon, dagko pang hiwa. Sili kontras karne. Yes, mao gyud. Oh, hinay. Ito po. Hinay hiwa Kalayo ra distancing. Ito po pas mata. Gito nimo. Hinay rang naungas kilid. Wabila mo to. O mga gaon, dasa mo kay magmaniho na me. Goodbye tomorrow morning. Yes. Pak. Mga agaw, mag-cooking show na ko. Mantika. Siyog ko kumantena ang lamas ilonod. Ang lamas diara. Atong itornado mga agaw. Siyog ko kumantena ang vitamin C ilonod. Ang vitamin sa mga gwapo diara. Okay po. Atong itornado mga agaw. Ano naman ikapre itong chile? Dagko na kayo ba? Siyog ko kumantena ang karne ilonod. Ang karne diara. Atong itornado mga agaw. Siyog ko kumantena ang patatas o ang karot ilonod. Ang patatas o karot diara. Atong itornado mga agaw. Sunod ko kumantena para timpla ilonod. Kompleto ricados. Atong itornado mga agaw. Siyog ko kumantena ang libre spread ilonod. Ang slice spread diara. Atong itornado mga agaw. Siyog ko kumantena ang green spread ilonod. Ang tayo sa kanding inugasan diara. Atong itornado mga agaw. Siyog ko kumantena ang thick base ilonod. Ang kapayas nga gihiwag kag may diara. Atong itornado mga agaw. Siyog ko kumantena ang tomato sauce ilonod. Ang sabaw sa sardinas diara. Atong itornado mga agaw. Siyog ko kumantena ang middle dos to ilonod. Ang lapong ka naglatok diara. Atong itornado mga agaw. Siyog ko kumantena ang cool start ilonod. Ang gata sa baka diara. Atong itornado mga agaw. Parang okay na naman agaw. Natuloy pa talaga ako kumarten. Pasok 24 oras. Pilig unod? Nado ni unod. Ito din ng kone. Pink day. Unod din ng pink. Gilamoy na po dito. Ipatol ko. Mga agaw, okay na sampi na. Wow!
Nagluha. Mga gaon, bubod na. Oh, bubod na. Sa kalamay sa kusudan. Muna lami nga sudan, di ta magpingit. Mga gaon, eating na. Windows TV. Windows TV. Windows TV. Nag-ate ang kita na. Ini TV. Mga gaon, kakaon na kita og lami. Di na kita lumot og samo. Ugma mag kato na po makamatay ugma ay. Kusog nga po dahil kamukaon ani di ay. Dali ka manambok ani. Busi ligoyo. Mga gaon. Mga gaon. Vitamins. Kaya pa tabo. Gak. Sabay po ka manokmol po ka ay. Kalo be. Nadi atas. Merah. Kami makabkab bro. Tilami agaon. Amo mamayo tayo sa Victoria mga gaon, nag-aray og tubig. Buangod. Ay, nani ra day, daghanon ra den silik ero mangundang dali. Mura gigong ko di ayan. Wow. Pero gani, kung pakita ko mo tayo. Mga gaon. Ay ita, mga gaon lidik na. Wow. Shout out kong Kevin from Kataingan, Masbate, Albert Bardon, Marjon Permale, Alex lang ito, og Natalie Nicole Balesera, Vlogs Gabot, Alesar Remedio, Christian James Marinog Baro from Santa Catalina, Sana ipakaw pang bawo nimo. GR Sabandon from Tacloban, Kaon pang bawo nimo. Tundag Jubin. Kanga Shout out, kanga ba ay? og shout out kay George Orsal, Bianelo Tulod, Ronald Munyes, Chris G. Andrino, Jed Romars Saiton, and Samantha Kate Saiton from Roy Santo Saiton. Og shout out ko sa Team Laras Made in Cebu from Joby Sipalay, Mark Jobel Locente, John Lester Canyabano Suhiro, Mahal, Sherwin Sumaya, Prosti Dakat, Shanin ni Tatoy, Robert Jake C. Tolentino, Remy Adlawan. Shout out! Shout out ko ni Maki, anak ni Nick Kulyamat from Victoria San Remio, Cebu. Shout out ya Mak. Og shout out ko ni Ayan Winrocks TV from Victoria San Remio, Cebu. Palayo kong follow sa akong page agaon, Coco Martin TV. Og gipalayo kog follow sa akong bagong page sa gaon nga si Botyong daraw. Botyong gwapo na. Shout out ni Prince Nobila og siyang mama na si Tata Nobila from Valencia, Ormoc. Og si Nestor Sino, Rins Mark Generali from Ormoc City. Shout out ni GR Torres, John Raisel Atilo, Carl Kevin, John Paul Pedro. Og please take og follow sa akong page agaon, no? Agaon Sam, guwapo. Og shoutout ni Jansky from Cagayan de Oro og sa Lucinio family og sa Soto family. Og shoutout ni San Simora kong San Simora. Beke naman. Og palihog og follow sa atong bagong page na si Agaon DJ. At ang inyong mga among mga upload na bago og agikik nga katawa. Shoutout! Shoutout Bartoloy Nagland from Sarangani, Iramis family from Santo Tomas, Davao del Norte, Rini QC and Brad Tata from Tabugon, Nunito, Nura, Numer, Jacqueline and Milene Boni from Silang, Cavite, Frederick Doble from Goyong, Bourbon, Cebu, Renimel Bueno from Montalban, Caberrios family from Barangay Laguma, Silago, Southern Leyte, Maglambing Looy Elvinia, Noel Martorillas from Bukidnon, Sanglay family from Bicol, Camarines Sur, og kang Raymond Kundiza from Roas, Palawan. Shout out! Tawa pa masata, comment sa mo utlo. Wow!